Ani ako sa tubangan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Karon, diining dapita sa ngalan sa Church of God, ang General Pastor sa World Mission Society Church of God makadawat og medalya sa pasidungog gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Taliwala sa nakalain-laing prominenteng mga tao nga nakaangkon sa pagtahod o pagsalig sa gobyerno o katawhan sa Peru, si General Pastor Kim Joo-chol giabi-abi sa entablado aron makadawat og espesyal nga award. Ang Kongreso nagpasalamat kanimo sa imong pagtambong sa seremonyas alang sa medalya sa pasidungog. Gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Kini usa ka award nga gipresentar sa rank of commander ngadto sa international nga relihiyosong organisasyon, ang World Mission Society Church of God. Isip Presidente sa Kongreso sa Republika sa Peru, kandungganan alang kanako ang pagpresentar sa medalya sa pasidungog sa rank of commander ngadto sa World Mission Society Church of God alang sa mga ambag niini sa katilingban. Nga giatagan og bili ug gila sa atong nasudnong mga representante. Congratulations sa inyong talagsaong pagserbisyo sa atong katilingban ug pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa tanan. Gibati nako ang dakong dungog nga nagbarug dinhi nining usa ka makahuluganon nga adlaw. Una sa tanan, nagpasalamat ako o naghimaya sa Dios Elohim, atong Dios Amahan o Dios Inahan. Sulod sa milabay nga 60 ka tuig, ang Church of God nagpatuman sa gugma sa Dios Amahan o sa Dios Inahan. Ug naghatod sa paglaom o gugma sa tibuok kalibutan. Sa among pag-uswag ngadto sa umaabot, kami, ang World Mission Society Church of God, magpadayon sa pagtampo sa tibok tawhanong katilingban. Lakip ang Peru, ug mutubo uban kaninyo sumala sa mga pagtulunan sa Dios Elohim. Daghang salamat. Ang medalya sa pasidungog gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru, usa ka award nga may dakong pasidungog nga gihatag ngadto sa mga individual, institusyon o organisasyon nga nakaambag og dako alang sa kalambuan o pagtubo sa nasod. Ang World Mission Society Church of God nominado aron makadawat sa medalya sa pasidungog gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Pinaagi sa mga rekomendasyon sa 82 ka mayor og 3 ka miyembro sa Kongreso. Ang mga lider gikan sa nagkalain-laing mga partido sa Kongreso sa Republika sa Peru misunod sa usa ka higpit nga proseso sa pagtimbang-timbang aron pagpili sa makadawat niining prestihiyosong pasidungog, pagtan-aw sa mga merit ug sa nahisakop nga mga ambag sa mga kandidato. Kini nga medalya labing dungganon nga giila sa nasod ug katawhan sa Peru. Nahatag kaniadto sa mga prominenteng tao sama ni Ban Ki-moon, kanhi Secretary General sa UN, mga presidente, mga mananaog sa Nobel Prize, ug kanhi mga presidente sa Kongreso. Ang seremonyas karong adlaw, ilabi na, mao'y tinuod nga selebrasyon uban sa mga pasundayag sa Messiah Orchestra sa Church of God, nga gikan sa Korea. Alang kanamo, importante gyud nga ilohon ang dakong bulaton nga inyong nahimo. Pinaagi sa matag halangdon nga buhat sa pagboluntaryo nga gihimo alang sa katawan sa Peru. Ipasalamatan na o pag-ayo ang tanang paningkamot nga inyong nahimo alang sa katawan sa Peru. Gusto na akong ipaabot ang akong pahalipay sa ika-60 nga anibersaryo sa Church of God nga nagsugod sa Korea. Dugang pa,
Karon, ang Kongreso sa Republika sa Peru adunay kadungganan sa pagpresentar kaninyo sa medalya sa pasidungog. Kami nalipay kaayo alang sa Church of God nga nagsaulog sa ika-60 nga tuig nga nakadawat ni ini nga medalya gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Karong tuiga, ang Church of God nagsaulog sa iyang ika-60 nga tuig, pinagi sa pagdawat sa medalya sa pasidungog gikan sa Kongreso sa Republika sa Peru. Kini nga pasidungog angayan alang sa usa ka relihiyosong institusyon nga nagpatuman sa daghang mga sosyal nga buhat sa Peru ug nagbag-o sa daghang mga kinabuhi. Mao nga bulahan ug mapasalamaton kita nga ang Church of God nagpadayon sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa katawhan. Que estamos y nos sentimos bendecidos porque la Iglesia de Dios sigue trabajando en bien de la humanidad. Sa Peru, ang Church of God mihimo og naglain-laing mga kalihukan sa pagserbisyo sa komunidad. Lakip ang mga environmental initiative, pagkonserba sa kinaiyahan, mga kalihukan sa pagpananom og kahoy, pagpanglimpyo sa kadalanan ug pagpanglimpyo sa baybayon. Karon, gila sa Kongreso sa Republika sa Peru kining tanan nga mga paningkamot. Tungod niini, ako mapasalamaton ug ako mohatag og walay katapusan nga pasalamat ug himaya ngadto sa Dios Elohim, sa Dios Amahan ug Dios Inahan alang niini nga mga panalangin. Ang Church of God gitukod sa ikaduhang pag-ani nga si Kristo Ansanghong sa 60 ka tuig na ang milabay niadtong 1964. Ang Church of God natukod na sa dulan sa 7,800 ka mga rehiyon sa tibuok kalibutan. Naghatod sa kamatuoran sa bagong kasabutan sa pagsaylo ug sa gugma ni Kristo ngadto sa tanang katawhan. Sulod ni ining milabay nga 60 ka tuig ang talagsaong pag-uswag sa simbahan nga natukod na karon sa 175 ka mga nasod nahimong posible. Salamat sa tinuod ug sakripisyo nga serbisyo sa komunidad nga nakatandog sa kasing-kasing sa mga tawo sa tibuok kalibutan. Kami nagpaabot nga makita ang padayon nga matahom nga mga buhat sa gugma.